ko na gayon. Ang gugma ko, kanimong may sukod. Sa kinabuhi nga bukid nun, hinay konsing wala ka mo yun. Mingato ka sa ulong gapo, nakikminyo ka Amerikano. Hinay konsing, bibiyaan mo ako, ang dugan ko'y tao nagasubo. Bota kong mga sahawa sa ako nga hinigugma, pero ako wala may kwarta, kay kagasto sa kong miraka. Pangutanan ako sinanay, unang anak na bang amo, anay, matod pa ni nanay, wala tulod kay kinimilanday. Okay, ato na ko si sabi, chat mo dito. Katong tindira o sa aging, ako siyang ipangutana. Nanganak na bang ilang kandeng, atot pane sabi, wala kayo't bisan gaming, kay kuno ang ilang kandeng, may apply sa family planning. Kontrol ang kadinga. Unsaon ko karon, kini nga kong gugma, ako na lang kini ipatukop sa buhaya. Magkasakit ka ha sa kuwang dudangatan, ang akong hinigugma, lahi naon niya ang tagiya. Dili na lang ako mga sakuwa, magantos lang mag-inosara. Kung may boganing biyoda, palibaran ako kalima. Kaon kon mo sige pa, sustinihan mentras init pa. Mahala na og baging, basta gugma ko makahunga.